Bangga sa dalan mga kaigsunan. Oy, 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 oy. Bangga baga katrupa. Tabangan unta ba igala nasuko noon. Detalye sa report sa Herodato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Binji Talese. Live report. Magkalabaga Jerry naginusaran nag-ulik kini Osaka hubog nga kini ni Bangga sa Osaka kandan o Bistan dito kini sa barangay San Jose sakat bon Cebu kini gipabaw sa mapilipik kalong buntag matupag nga dalawa sa report kala mo sab sa kini nga panagbangga o ganang pagbangga sa Osaka nagmotor diya sa Bistan dayon kadto sa pulis kataban Jerry apan sa dito kini nakitaan sa PNP o kini responding patrol car nga doon mga pangos sa kalawasan nga kini mao nga biktima nga gitag labas mga nga duel o dihangi kini demand sa pulis nasuko hinom kini kay mo pa niya nga kaya niya mo to nga kini kanang gihaptan o gipsilan dayon ni sa mo siya motor balik then pulis sila primay kini mao nga biktima nga kinsa gituang nag-ilog sa dig lugar sa Katmon o gadi sa Bagoli wa kini kakaya mo to limang kasadaan panawagan sa mga pulis nga katong mag-drive og motor nga unta nga kini nga mag-abi sila og dili mag-drive nga hubog aron nga di kini mabangga kay kun di kini kung boy kini sigurado nga posibleng magawsan kung kusog-kusog man ang pagbangga sa motor nga doon na sa daan katong Jerry. Mao ka report sa Katmon PNP katong pagkalimot gyapon sa Bagkas Kanunay sa Santon Herbal Oil makatakinikta bang labi na katod dunay mga kining panakit sa kalawasan o kining pamaos sa kalawasan karon yabag paghaplas katropa ang Santon Herbal Oil hinimo kini siya still incorporated mabalit sa barmasig butika sa iyang lugar. On board sa patrol ala sa naging Pilipino para sa Pilipinas kawal ka bang Jerry Rebado inyo katropa Benji Talisik XM News. XFM report.